Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Para dyan sa isa ano? Daktit na! Daktit! Daktit! Si Pari Bubong ba? Kasi ito, kasi, ito kasi. Naglantaw sa dayuhan ang kita matulbad na. Gayud alang sa tanan, wala sa forma ipatulman, aron ang lungkot mapulahan. Kim out at atong hugupan, naglantaw sa dayuhan. Altas, altas, play with a play. Atong paglaom matinaban sa mayrohanon. Kay wiratay panahon na sa pag-asin sa buhay suwiraway sa uban ni Altas. Atong paglaom mahigugma ay suray sa uban ni Altas. Play with si Altas ang atong paglaom mahigugma sa lisod na altas, kita matulbad na. Dungsuranon, mabilang tayon, sarong ilusyon, apalin puron, makatabang, sayon doolon, atong paglaom,
pupunan kong puweruhan, atong suportahan ang atong gusto. Aron ang kalambuan, atong maangkot, ang kaugmaon, ang huna-hunaon, ay paglang ang atong paglaon. Kay durasang panahon sa pag-ating supply survive. Abot na mi guys sa munisipyo. Diyan na kay diri guys. Atong paglaon may sinabang sa diruhanon. Kung paglaon kuruhan, kauman ni Agay. Atong paglaon may sinabang sa Di ko kita tan. mga kaigsuunan kong puweruhan, atong suportahan ang atong igsuon. Aron ang kalambuan, atong maangkot, ang kaugmaon, ang huna-hunaon, di ay paglang ang atong paglaon. Kay durasay panigay, Balik na sila gaw. Balik na ba daw pa? atong paglaon mahigugma sa abot kong ilas sa'yo. Nakaingon sila ka apil post kagawad. Ang maayo ang atong piliin, malatag sa pagatuman, without
may paklas na nga tang lusunod. Shining out the